MN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? No kining usa ka lalaki nga taga Agusan del Norte. Ang ito matatampo nagdasangan nga Joseph. Ayan ako nakamata eh. Magdali ko kay basig malate na ko sa akong trabaho. Ay, hala, sorry miss. Ako na hinong ka nabanggaan. Nagdali mo ko, sorry. Sorry, Sab. O ako magtanaw sa kong gilaktan. Dara yung mga gamit to. Salamat. Sorry ha. Kagwapa niya. Uy, mau ba? Nakabangga ka o gwapa nga babay? Lagi bay? Mo nilela. Awa lagi kay parehas mo yung nagdali. Uy, kasayang. Ako patuan, kuha ng number do. Din nito dapita ang babae nga akong nabanggaan kahapon. Ay, maya tayo makita ni Kusapta. Wala. Kana nagatang kasakyan. Siya na. Hi, miss. Nainumdo ba ka na ko? Wait. Ikaw mo na nakadasmag na ako, diba? Ay, salamat kay nainumdum pa di ay. Ako day si Joseph. Ikaw? Mitch. Mitch. Pwede ko mangayaw si mo number, Mitch? Okay na. Muna ako number, 0922 Abay na ko kitsin na nawag. Ikaw mo din ni Joseph? Ako yung taon. Asa di ka ron? Di asa mo. Wa ko magkasamok di mo. Wa man? Human naman sa kong study. Mayo noon. Naanta ko isulti ni mo, Mitch. Unsa man? Unya, di ka masuko. Masuko, kung binuang na. Ay, di mo ni binuang. Unsa man day na? Muto ka sa ilang gingon nga love at first sight. Oo, matuo man. Manay akong gibati ron. Ha? I love you, Mitch. Joseph? May chance ka kunin mo. Ako panahon-naon, Joseph. Uy, kuya, huwag ko mo. Nakapanguyab rin ka atong babae nga imo nabanggaan? Oo, lagi bay. Pero, mao lagi. Huwag po kusog ta. Pastilan. Anam gina mga babae do. Pakipot mo na sila. Kaya na siguro yung unungi. Hangtod nga sugton ka. Salamat, Mitch, nga nakikita ka na ko. Timing man sad kaayo. Pag-message ni mo si pagpanggawas na mo sa eskwelahan. Mo nakikita na lang ko ni mo. Niya, kumusta naman? Ha?
Ang akong gingon niyo ba? Kumusta naman to? Wapagid ka maluoy na ko. Tininood ka ng imuhan ako, Joseph? Uy. Mag-usik ako oras kung binuang pa na eh. Sige na, Mitch. Sugtan ako. Sige na lang, uy. Ha? Puglaro ba? O, lagi. Oyab na ta. Oh. Salamat kayo, Mitch, ha? Nga imuragid kong gisugot. Salamat ko kayo. Bay. Lamanuha ko, bay. Lamanuha ko. Nausak ka, nausak. Bay, uyab na ming Mitch. Po ba? Oh. Wow, congrats, bay! Seth, mananghiday ko ni mo ba? Oh, sama na. Bakasyon naman good. Kinahanglan ako mapundo sa amo. Ha? Kung mauna, dito makita ini? Dugay-dugay pa kitang makita. Kay, di mo guna masugot sila sa mama at papa nga maglaag-laag ko. Labi na kung bakasyon. Ang ilang gusto, magpundo ragit pa sa bahay. Mo ba? Sige lang. Inigting klase, magkita naman sa ta. Usa naman day kabuwan nga wa may makita ni Mitch. Gimingaw na mahinong ko niya. Kumusta na ka siya? Gimingaw na sa taon ko ni mo, uy. Parehas na tagibati. Gimingaw sa kay ko nimo. Muna ako sa inyo, Mitch, be. Ha? Muna ako sa inyo, kay mingaw na kay ko nimo. Ikaw? Sige, ako lang isandi mo nga akong address. Kay ako lang katagbuan. Mitch, Salamat kinakita na ta. Gimingaw na kaayo ko ni mo. mingaw na sa kay ko nimo, Mitch. Ato tas amo. Ipalailati ka ni mama. Ma, ako ning uyab si Joseph. Mayong adlaw nimo, ma'am. Unsa may nakaayos adlaw? Unsay nahuman nimo do? Ako makahuman og eskwela, ma'am. Niundang ko kay nanarbaho na mungod ko. Klaruhan ta lang kado ha. Wa ko magkinahanglan og laki nga wa makahuman og eskwela. Unsa may ihatag nimong mayong kaugmaon sa kong anak? Nga wa man ka makahumag eskwela. Ma, Paulis inyo. Tiwas og eskwela. Kung mahuman na ka, balik din he. Di na ko mubabag ninyong Mitch. Bisag magminyo pa mo. Oh. pasensya na ka sa kong inahan, Seth, ha? Okay na, Mitch. Nagsabot ako sa mong inahan. Sakto masat siya. Wa ko ikahatag ni mo nga ugma. Kung di ko makamog eskwela. O niya, unsa may plano ni mo? Munda ko sa kong trabaho. Kaya mo padayon ko eskwela.
Nalipay ko sa kabuot ni mong desisyon, nak. Nga mo padayon kag eskwela. Sige, paningkamot kay tabagan ka na mo ni Papa ni mo. Salamat, ma. Dali araw nung labay sa panahon ay. Walang ibaw eh. Nauman ako sa eskwela. Huwag may tarang na sa kong trabaho. Si Mitch ka. Kumusta na ka siya? Lipay kay ko sa kudahibawaan nga nakahuman kag eskwela ug may nindot na sab ka nga trabaho. Ikaloy anin taong sa Ginoo, ma'am. Si Mitch day, ma'am. Napay kibuhat, maong ako lang nitubag siyang cellphone. Mao ba? Unya, kumusta naman siya, ma'am? Mao lang kini ako ikasulti ni mo dong. Gusto kay kung makaapo nimo. Pero Pero unsa man, ma'am? ang love ay parang bulaklak. Kapag hindi mo ito dinildiligan at inaalagaan, unti-unti rin itong malalanta at mawawala. Hello? Hello, ma'am? Ma'am? La, gipaw man. Bulaklak. Malalanta. Murag, masumbingay mo tong iyang giingon ako. Madog silang Mitch, be. Aron, ako siyang personal nga makita. Joseph? Yes, Mitch. Ako na eh. Kumusta naman ka? Noon sa mga... Huwag ka malipay nga, nakakita na ko. Kuan, Joseph. Abi di mo, nakahuman ako sa eskwela. Ug may tarong na akong trabaho. May mo atang mabinyo. Mataga na ka na kung maayong kaugmaon. Di na mahitabong imong gipangandoy, Joseph. Unsay pot mo ipasapot? Sa dugay panahon nga wa ka magpakita. Nakakita na kong lalaki. Unsa? Pasaylo ako. Ikaw mangkod. Wala kay panahon na ako. Busy taong gusto kong bugskwila, uy. Wala kong makatagad ni mo. Kukit sa manang bago ni mo, uyab. Buwagin na kay mga asawa ko ni mo. Dili mahimo. Mabdos na ko. Ngalangi mo man ang kibuhat na ko, Mitch. Naningkamot og swila. Aron makatagan di kag mayong ugma. Karon, mabdos ka na di sila yung lalaki. Pasaylo ako, Joseph. Kasakit na gibuhat ni mo na ako, Mitch. Sakit kayo ni. You have no right to ask me how I feel. You have no right to speak to me somehow. Ingon sa nidatog na ko ang kalibutan nitong higayuna sa kunasayran. Nga mabdos na day si Mitch sa laing lalaki. Ikaw na lang kong nagpato sa kong luha. Kay di na magid mahitabo nga mabalik pa ang gugma ni Mitch na rin ako. Dinhin na lang kutob. Og daghang salamat sa pagtagading akong tampo
More power sa RMN.